Nanugok lang gid sila. Nanugok lang gid sila. Ang ganda rin. Hala. Sige. Oo, mababa jud ko. Ano na nga kay Kuban babaw? Unsa man eh? Sige. Ah. Bata, way bata. Ajugo para video. Isa pa. Hello. Salamat. Nagtiago naman ng bata. Ano siya na? Kasi magdubli ng uban na. Isang pamilya lang ha. Yeah. Ito ay tubig. Doon na lang kayong babaw pa wala. Uy, Wala may tubig sir, ngayon ni sir. dali lang. Ayaw ko ni sir. Tubig. Dali ko ba sir? Wait lang, sarado. Tubig. Dali lang. Oh, pila. Okay, magpila. Igoon lang nato na dili pwede magdubli ha. Oh, sige. Sa igoon na to, mahotdan, wala tayo mahimo. Sige. Ada na mo. Single. Kuha ng bata. Manda. Yun lang. Biskuit daw. Ada. Ay, ayun. Okay, dito. Oh. Oh, pila lang. Basig ko na, basig duble mo ba na? Sa isa ka pamilya, isa lang ha? Oh, sige. Manda. Okay. Salamat, sir. Ah, sige. Salamat. Ito, Andre, no? Sa kanan. Okay, kanya ipapalit ka ni Ate Joy mo? Hello, mapaigo na to. Salamat. Sige. Okay, lang. Salamat. Okay. Sige. Tawag lang kung nana ka dire ha. Salamat. Okay, salamat. Salamat. Ang natuyon. Okay. Isa lang pamilya, isa lang. Oo. Kamu may nakabalo kung isang pamilya. Pero kung operasyon ka, Dili, bawal. May konta. Wala may kabalo. May konta. Daghan dito sa Glan, amo lang giagian kay priority na maguna dire. okay, sir. Thank you po. So tayo basi mapuspusan si Lupil George. Antik George. Tama na kaya ang babaw wala. Sige daw. Wala sila dito. Pila na lang diya. 1, 2, 3. Bawal unta bata. Tre. Thank you, sir. Okay na ba't anahan? Salamat. Salamat. Nakang babaw. Ikaw, Trino. Pila na lang. Sige na. Wala lang ni, kamay na lang. Tigkimbot na lang, wala na. Pasensya sa mga dili makon ha. Oh. Last ning blue. Wala na, tatlo na lang. Oh, Sorry Jud, wala. Tatlo na lang oh, dalawa na lang. last. Oh, lagi yun. Ugma na po. So, ugma na po, basi makabalik ko eh.